Mga baydiara mga balita gikan sa Visayas ug sa Mindanao. Sugda na to diri makasubo no kay patay ang usa ka 50 years old nga responder, volunteer responder ni siya didto sa Binaliw landfill landslide sa Toledo City sa Cebu. Matod sa iyang pamilya, nagka-blister ang iyang tiil tungod kay pila na siya kaadlaw nga sigig sulob og boot didto sa landslide site. Tagna na ang samad pag-uli ni ang samad pag-uli niya ni atong January 13. Kinahanglan gyud dalon sa ospital ang biktima. Na-confine siya didto og pila ka adlaw sa dili pa siya namatay tungod sa septic shock. Ang ingon sa iyang doktor, nakapagrabe sa iyang kahimtang ang iyang sakit nga diabetes. Matud pa sa mga otoridad, nagpahinumdum kini sa peligro nga giatubang dili lang sa mga direktang naapektuhan sa landslide kundi apil na sab ang mga responders. Unya ngadto ta sa Mindanao mga bay, usa sa di nga makaguol no kay adunay mga nangamatay tungod sa mga nahitabong pagpamusil. Ang hinungdan o ang rason, personal kuno nga atraso. Atong mahibaw-an ang mga detalye bahin ani gikan kang Bril Montalvo sa News 5 Visayas. Sabado sa buntag nakitang nagkadugo og nagbuyod na sa kanal daplin sa kalsada ang duha ka lalaki sa Arakan, Cotabato. Adunay upat ka mga samad pinusilan sa lawas ang biktima nga si Jerry Prande nga usa ka barangay chairman sa maong lugar. Samtang iyang pag-umangkon nga si Jemar, napulo ang mga samad pinusilan ang iyang naangkon sa lawas. Base sa investigasyon, sakay sa usa ka single motor ang mga biktima sa dihang gisundan sila sa tulo pa ka mga motor ug gipaulanan sila og bala. Daan na nga adunay death threat ang duruha. Gipasangilan matud pa sila nga nagtip sa mga pulis sa usa ka operasyon apan nagdumili pa sa paghatag og dugang detalye ang mga otoridad bahin niini. Nailhan na sab sa mga pulis ang unom ka mga suspects sa maong pagpamusil. Ginapangitan na sila karon sa mga otoridad. Dito sa Valencia, Bukidnon, dead on the spot si Michael Actob human kini gipusil sa ulo sulod mismo sa iyang kaugalingong negosyong bugasan. Sa imbestigasyon, nagpakaaron ingnon nga customer ang usa ka lalaki nga nagsuot og jacket sa sulod sa bugasan. Sa dihang nakapalit na kini sa biktima, dali niya kining gipusil ug dayon ning sibat sa kay usa ka motorsiklo. Personal grudge ang usa sa mga ginatudlong motibo sa krimen. Niadtong Domingo sa buntag sab, makita sa video nga gisakay sa police mobile ang tricycle driver kinsa gipusil didto sa barangay Mother Poblacion, Cotabato City. Gidala pa kini sa ospital apan gideklarang dead on arrival human nakaangkod og mga samad pinusilan sa ulo ug likod. Sa imbestigasyon, namasayro lang si Julhamin Abang, 25 anyos sa iyang payong-payong nga tricycle sa dihang giduol kini sa usa ka gunman ug dayong gipusil. Personal nga away ang gidudahan nga anggulo karon sa mga pulis, samtang nagpadayon pa ang hot pursuit operation sa suspect. Para sa 1PH, Bril Montalvo, News 5, Mindanao. News 5 Mindanao si Bril Montalvo. Mga bay, maoras na karon no. Magkuyog na sa taugma para sa mga balita sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chicky Verhel.